DXDC Radyoman Report. Nibatik kalipay ang mga driver o mga operators sa mga pampublikong sakyanan sa siyudad sa Davao sa laing hugna nga rollback sa presyo sa produktong petrolyo sugod ug mang-adlaw. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Anthony Del Rosario, PUG driver, ruta nga Bangkiruhan to Barangay Komunal, gisulti niya nga wala pa nagpasaka sa plitihan. Nagsunod gihapon sila sa minimum nga pamasahe. Din sigon ni Del Rosario, wala pa sila nadawat usab nga ayuda nga fuel subsidy karong nga bulana. Nalipay usab si Melvin Luna, PUG driver route 10 sa pag-rollback sa presyo sa gasolina o malaumon usab siya nga sa sunod-sunod ang pag-ubos sa presyo sa gasolina. Nahinabi usab sa DXDC News Team si Ronnie Masanggit, PUG driver, kung mubaba ang presyo sa gasolina karong bulana, tumanon lang ang minimum nga plitihan og dili pa magapasaka. Dugang mensahe ni Ronnie Masanggit. Dili man kayo na bugat na sa mua. Kung sige mag-rollback o sige taas niya ang pamasahe ko maminti, pantay-pantay lang yun ta. Sa ato pa kung sunod ang rollback, Wala na di na magpasaka ang minimum. Okay na pamasahe, regular na ba? Samtang umang adlaw, pagapatuman na og rollback ang presyo sa gasolina, 2 pesos ang matag litro, ang kerosene 50 centavos ang matag litro, samtang ang diesel musaka og 40 centavos ang matag litro. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radyoman Don Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.